Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na po kita mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon, kini mga higala inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abay na mga higala, ato ko di ay nga timbayaon, mayong mudto, ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, may mudto bishop, o ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga naminaw karon sa radyo o baka nitanaw sa Field Products TV, o ang atong tele radyo. Hala no, mayong mudto na kanatong tanan ug ako dahil pangustahon usab ang mga kaigsuunan sa mga parokya nga ako ang na-assignan. Of course, ang primero ginako nga na-assignan mao ang Kalumbuyan. Assign ko sa Kalumbuyan mga higala. Ano ang primero ginakong assignment? Shuttle. Wala nga sito kadiha sa may sumaliring, dapit din ha sa may inalad, dapit din ha sa may kanaga kini datang, daghan panguban, no? Kini kasalaan, daghan panguban, no? Diha dapit sa may mantuyok, salad. Sito-sito ta din ha kay dugay-dugay mo sa tang-assign din ha sa shuttle. Ato pang timbayaon usab ug mayong hapon ang akong mga kaigsuonan din ha sa Kalumbuyan. No, ang atong pura parokon din ha ang akong gawix, no, si Father Christian Durango. Gawix kung saan na kanya gawix, no? Kanya, lain po na akong assignment, na-assign po ko sa San Francisco, San Francisco, Santa Catalina. Mga duha ko, atulo ko kamulan din no, sa San Francisco. And then, nabalihin ko sa Dawis. Dawis po, na-assign po ko Dawis mga higala. Dugay-dugay sa talihas Dawis. Kanya, napa-assign po ko Tanhay. Ganan. Assign po ko Tanhay. Ano? And then, sa Tanhay, na-assign po ko sa New Jersey, USA. So kung naminaw ka na to ang taga New Jersey, USA, nahala, mayong good noon kaninyong tanan nila, no? O na-assign po ko gikan ko sa Tanhay, palit ko tayon ko sa Sibulan. Nagikan ko dito sa Sibulan, assign na po ko Bayawan. Ubay-ubay na dito kasi itong higala na yun, no? And then, gikan sa Bayawan, napaingon ako diri sa Ayongan na ta. No? So, no? So, kumusta na ako ang mga kaila din ha, no? Ang ako mga parokyano kanhi. Labi na kayo din sa Bayawan, napit sa may Pagatban, no? Dinadapit sa may Tabang, dinadapit sa may Lapakon. O, di ko manusab din sa may tanan gyud din sa shuttle. Kumusta na, no? Dahil may mudto na kanatong tanan o nang inaot kita nga anaa kitang tanan sa Kapiskay sa Panluwas. Pero ano kita magigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niinihing kamugturo. Ang CBCP Plenary Assembly, usa sa mga nagisgutan, matud pa ni Bishop Colin Bagapuro, mao ang pag-apply, no, pagpangayo og permission dito sa Vatican aron nga ang simbahan sa Pilipinas aduna nay permanent married deacon, no? Sa ato pa gusto karon sa Pilipinas nga aduna na tay permanent married deacon, no? Dako kay ikatabang mahigala ang mga permanent married deacon. So mao kana karon ang mao kini ang gibutya usab, no, ni Bishop Colin Bagapuro atol sa usa ka interview ni sa kining usa sa mga national TV. O sa Vatican News, Bishop Pope Francis nanawagan karon sa mga tao, nanawagan karon, no, ang atong talahurong Santo Papa ngadto sa mga kaparian nga dili kayo tas-on ang misa, no, aron nga dili usab pulaan ang mga tao, dili ma-board ang mga tao, no? So mga kaparian, no, atong mga lay ministers, no, dunay ang atong mga lay ministers pud angay kung sultihan ni ana kay usahay
mas taas pa ang mas taas pa ang wali sa mga lay ministers kaysa mga pare. Munay usa sa mga problema nato, no, nga ang mga lay ministers, no, mas taas pa hinuon og wali kaysa atong mga kaparian. Okay. Bueno, ari kita sa mao kadto ang balitang simbahan ini kamuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acad. Bueno, ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Blas. No, kini si Saint Blaise. Bueno, kini si Saint Blaise, usa kini siya ka obispo, no, nata nga nahimo siya obispo niadtong tuig 316, no, usa siya didto sa Sebastia, Armenia. Unya matud pa ni kuan kini siya ni fled, no, didto sa usa ka langub, no, with wild animals, and he was captured. A mother, no, approached, no, Saint Blaise and asked him to cure the fish bone lodged in the throat of her son. Sa ito pasamta nga na nagdadakpan kini si Saint Blaise tungod lagi kay na ito higayon na ikuan man kana ba gidili ang gilutos ba ang Kristyanismo. So muna nga kini si Saint Blaise nahitabo nga dunay niduol kaniya nga usa ka inahan tungod kay ang iyahang anak na bukog tuod man ginamit ang kandila, no, giayo ni San Blas ang gianaan sa liog ang bata ug naayo kini. So kaniadto si San ang mao nga pamaagi ni San Blas sa pag-ayo sa mga nabukog, no, mga sickness sa kanabitaw mga problema sa kinibang tilapok, no, kining problema sa tilaok mao nagyoy na andan usab kada Pebrero 3. No, so karong adlaw may nala padayon ta sa tuang nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. O mao gadto ang ato ang Saint of the Day karon si San Blas. Bueno, ari kita sa ato ang ginagmay Jolo joke nagistorya gihapon manghigala kini si Busting o si Picoy. Koy, nagpakuan day ka ganina. Nisimba day ka ganina atol sa piyesta ni Saint Blaise. Nga naman, nagdakay ta aday kay problema sa imong tilaon. Wala man. Nya, nga naman nagsimba ka man, nagpakuan mo ka kandila. Wala ang akong tilaon o kira. Ang akong kasing-kasing rabi dunay sakit. Na kay sakit kasing-kasing? Ha? Na kay heart failure? Dili maginoon pero sakit kasing-kasing ba? Kaya nga ako ang pangasawunon. Dili pa yun makigmidyo na ako. Nga naman. Iya kong gikuanan, gi-kondisyonan. Nga naman mo sa may kondisyon. Nga kung dili pa ko lumubarato ang sibuyas Bombay. Dili pa ko na siya magminyo na ako kay di ko ang kayo mahal pang sibuyas Bombay. Ginoo ko. Sa ito pa o mahal na gihapon ng sibuyas Bombay, di siya makigminyo ni ma? Dili yun. Ginoo ko, murag dili na dagay ka maminyo. Murag dili na dagay ka maminyo. Ani ko, kay di man din mahitabong mo mahal mo barato ng sibuyas Bombay. Joke ba yun? Joke na dagay ko may laki. Okay na. Padayon ta mga gala sa tuwa nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Okay na, ano kita sa mga pangutara, no, ato dahil nga tigbayaon o mayong hapmayong munto or hapmayong munto, no, nga ako ang classmate din sa isla. Dili na siya makikita sa akong itsura dito sa TV kay murag wala may field product sa isla, no. Ako yaran din na murag lahi ang ilaha usab nga kini cable network din dili siguro field products. Pero madungog akong tingog, no? Budi, kung saan na kada budi, no? Ang ako apong mga higala na mga kaparian. Gusto na, no? Abino, padayon ta, manghigala sa tuang nga mga
buhat tunon ining kahaponon kamuntuon. Kung i-check mga higala no ang atong oras di ba lapaw niya. Abi no, ari kita sa ato ang ginagmay nga pagtuludan mga pangutana. Pader, sala ba kung dili ta makasimba og Domingo? Is missing a Sunday Mass a mortal sin? Abi no, magdepende kung unsay mga rason. No, pero normally usag gyud kakalapasan sa third commandment na dili ka mosimba og Domingo na man sa rin. So pero again makakuan gyapon na siya kung aduna kay mga kinatawag bitaw nato valid reasons na dili siya mahimong sala. O sa man ang valid reasons, for example, nagsakit ka. Sa ato pa kung nagsakit ka, dili valid excuse. Kaya nagsakit man ka, saan man nato ana nga nagsakit man ka. Na ikaduha, kung wala kay masakyan, lack of transportation, labi na kung pila ka kilometro gikan kanimo, no? Ang simbahan o bisan unsa nga sa ulugan sa pulong ba, layo kayo ka, wala kay masakyan, muna nga dili ka na sa matawag kung sana. No, muna sa gitawag na to circumstantial mga kuha na siya circumstantial hindrances na dili na yun man. That is the beyond the control no, sa usa ka tawo. So the first is kung aduna siya sakit, pwede ma-excuse na siya kung doon na siya sakit. Or for example, lack of transportation. Ayan no, sa ato pa wala jud kay masakyan. Ano? So dako kay na siya dako kay na siya ang mga rason. Or peace and order, no? Pananglitan, layo kayo ang inyong lugar. Niya wala pa jud kay masakyan. Unya gubot pa gyud kayo. Sao man natuan. So there are so many kanang gitawag nato og exceptions na mahimong sala ang kini nga dili mahimong sala ang itawag nato og dili pagsimba, no? So gawas pa ni ana kung wala jud kay valid reason, kung bitaw sa ato kana grievous reason nga dili nga makasimba ka, ngano wala ka makasimba, paano na siya? Paano siya kanang gitawag bitaw nato og excuse. Basta ang imong rason valid reason. Okay, klaro? Pwede kay sa canon sa maning canon. Ayan, no? Canon, Code of Canon Law 1246 to 40. 1246 to 40. Ano? So again, dili ta makaingon nga sala gid ta magdepende pa na sa kasi ako na ginaingon kung masakiton ka, lack of transportation, peace and order, daghan pang mga babag nga dili ka, no? Pero kung wala yung mga bugat kayo nga rason, for example, ikapupan na yun ka, sa ato pa na, murag, wala kay gana nga mo simba, bisag mayo kay timpo, wala yung mga babag, dili na yun ka, murag matawag na to, dako na siya. Okay, klaro? Okay, ari kita sa laing pangutana. Father, unsa man ang mga requirements, no? Basihan nga ang usa ka sala nahimong mortal sin. Ayan, no? Potante sa na siya. Bitaw Father kay pasimbaw, nagtuon na tayong mortal sin na ito ang sala niya dili di ay. Muna sa ano di, no? Pero Father, okay, sa akin lang yung mga tanong ako nang ilakan na bukat sa lama o dire. Muna na siya, no? Sa ito pa, first, how can a mistake, no? Kung ang usa ka sala, mamahimong mortal sin. Number one, if it involves grave matter. Grave matter. Baka na bang grabe ba? Grabe bitaw kayo nga pagkasalaan nimo. Kana bang bugat ba? Panalita, nakapatay ka, or nakapanapaw ka, nakapangilo ka ba na, nakapangilo ka na. Daghang kayo ba o mga tao ba nga nasakitan? No? Daghang kayong mga uksakuan pa na maraming pusong maraming pusong nasugatan, ano, dato pa ang epekto ba
ang epekto sa imong sala grabe. Bugat ba bugat. Number two is kung sa paghimo nimo sa sala, you know very well na full knowledge of the evil act. Sa ato pa, kung sa paghimo nimo sa imong sala, nakabalog yung kag sala na. Sa ato pa, dili ma-apply ni kining ignorance of the law excuses no one. So ingon ni ana ka makatarungano na Ginoo kay mura man og mukuan man mo apply man ni ana kining gitawag og ignorance of the law. Ignorance of the law can excuse somebody. Palitan wala ka kabalo nga sala dai nimo gihimo. It could not become a mortal sin. It will not be a mortal sin. Okay? Unya mahimo pud ang imong sala gitawag nato og kanang mortal sin kung dunay full consent of the will. Sa ato panakabalukan nga sala na grievous matter unya nakabalukan nga sala and then moingon pag kang bahala na buhaton gyud ako ni ako ang plano aw kana mortal sin gyud. Kana mortal sin gyud. Ngano man tungod kay grabe man gyud. Nga unsa man ang mga sala nga matawag nato og grievous. Number one is immorality. Kana bitong immoral. No, usa na ng mga sala nga grabe ka immoral. Ano? Unya impurity, no? Idolatry, sorcery, jealousy, anger, selfishness, dissension, no? Kanang envy, drunkenness. Uy, apil ng drunkenness may gala. Ang mga palahubog, apil man di ay ni sila sa mortal sin. So ayaw yun yung taon mo hubog-hubog ha. Pwede lang mainom, pero ayaw lang yun. O kanabitaw ba doon na kay mga action nga wa nakakabalo sa imong gibuhat. Kanang hubog-hubog, actually mo na siya kanabitaw wa. Ang pagkapalahubog mao nga niinom ka kunya wa na kay kalibutan nga wa na, no? Nakahimo na day kag mo. Actually, wag ka na. Liable ka na because you know very well nga kung mahubog ka, wala na kay kalibutan sa okay, klaro? Kung ikaw pa rin, kaya kung ba, di mo madayon din na gan. Rason nga, dili ko sila mabasol kay hubog ko ka ay sila. Muna, pero ang daan ang paghubog-hubog daan ng kulding, kung saan na nakasala. No? Kaya matod pa rin, matod pa rin. No? Kunya, whatever is hostile to life itself, any kind, homicide, genocide, abortion, euthanasia, and voluntary suicide. No, sa ato pa, kung ang imong sala kuan ba kanang dili maayo alang sa kinabuhi nimo mismo, usa ka na ka mortal sin. Okay, klaro? Okay, unya whatever violate the integrity of the human person, no, kana bitang whatever nga nakadaot, no, sa balor sa usa ka tawo, no, usa na kana ka mortal sin. No, bugat gid ay kon mahigala, no. Dili although nga kanang bitang dunay gamay nga lugway ba, dunay gamay nga layway nga ang usa ka sala dili mahimong sala, no, kung wala kay full knowledge. But if it is grievous ba pagkasalan ka labi na kung ang mga circumstantial evidence klaro kayo o kanalitan hubog ka nakapustos kay tao nya miingon ka nahubog ng buko wa ko kabalo sa akong gihimo nakabalo man ka nga kanang mahubog ka maldito ka ngano nahubog man ka muna nga sama sa balaod sa yuta dako pa kayong istorya hunon kung anong mamahimong mortal. Muna nga dito sa hupanan sa langit tanan nga imong nahimo kana siya ikinahanglan yun nga gitawag na tugtunan niya. Of course dili na kinahanglan mutuon pa ang Ginoo tungod kay ang Ginoo all knowledgeable, no, kanang gitawag gito nato sa English omniscient, nakabalo gyud siya. Okay, so wala, no, so I guess balikan na to mga adlaw may higala importante kay na, no. So kagahapon di ay belated happy birthday kang Senior Larry Katuli, no. So dinay na lang kita photo ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Double A
manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga magkayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!